YouTube na ko, Eric Hilo. Ayan guys, part 2 na ito. This is why ko na like sa mga. Bye. Ako siguro kami subscribe. Wala ko sa YouTube. YouTube ba kayo? Subscribe po, mana lang madungagan kung isa. Yung sikat dia, tatungkap ko sa customer. Gusto na masulap, wala po. Ito, masamig, wala po. Hindi na kung wala. Hindi na nagaganda. Kung dapat may wilog na din, pahilot dapat paututunan ba? Walang alam, kautot ba? Kaya hindi ba? Gusto ba yun ang yan ah? Hello, Biman. Ano saman? Ugma karon. Ugma. Oh, pwede kayo, ma'am. Mga alas 10:30. Ah, pwede. Hello guys! Pila ka buhok mo, ma'am? Isa lang? Ah, sige, ma'am. Pagdalag mo ka, malong. Ang sabi na, home service, mori lang mo. Ah, sige, ma'am. Dalag mo ka, malong, ma'am. Sakit magkakako gani. Malong, medyas, jacket, pajama. Sige, ma'am. Bye-bye. Salamat, ma'am. Balik ko ba? Dinig ako manong? Ha? Uman na pun. Kaya na uban ba? Uman man takan. Uman no. Jujur lang siya, wala. Ha? Jujur mas yun. Surrender mo to. Yan eh. Pero live, dagan hindi mo surrender. Ha? Wa man to niya di matiwas. Mayat ito may sa ato panahon na po. Kung tiraon ka ka, timanib. Ay kalimot. Nambok ano eh. Nambok na rin. Kapaya ko na mag-ilot ako. Wala nga na mamaya, matuog man nanubog. Saan ni mong kaon? Kapalo na kang ilot mo si Masyo. Ano yan? Nga. Musik ako ba ito eh? Si Toman. Ano ito? Musik. Tama na. Hindi ko mapatay sa mga. Wapag yun. Ang imatso nun eh noon, dali noon, bulit. Gusto mo nanahon naman ako. Hindi mo na mo kung trabaho. Gusto kang kanaan na dito sa spa. Hindi na. Ano ba? Ano ba? Mag-comment na, boss, kasi sakit na yung customer. Manohot, tulad. Kaya ba na? Mundo lang anak. Pinto ba? Pinto. Ano man pagilot? Di ba kung itik? Tuwas na ganun, dili ka mo. Kumanda mo nila, doon ikaw iking. Ha? Eko ha? Lupang posisyon eh. Ha? Lupang posisyon. Ako din ako nagitinuod mo ha? Ito ka tinuod sa mga kiluhak man. Hindi ko ka-plaster ba? Kita ya siguro. Wala rin sakit pa. Sige ba, hindi matuwa naman. Yawas. Tanawa ko YouTube. Tanawa ko YouTube. Dalaman ko ka muliho. Oh, may doktor. Naluhot. Basik na Kuya Palma. Mangalap. Ito din ang kuha. Ilong ko nga. Paano ko sa YouTube ko may lihot? Ang puti pati maluwag na ng tao. Ako na different sa post. Huwag ba ka na ako tanawa kung YouTube ko ba? Di ba na ako yung vlog wampak na. Ano ba yung masuk kurang semua na eh? Apa itu? Tanawa to. Bisa liban o tanto di ba? Orang susuga. Wala,
Hindi ka manakpay panungupan na. Pinakatuig na panungupan na. Ito ako rin. Dakpan, maganing wakwak. Ang kanto na ba yun? Dakpang ng wakwak. Hilot ako. Hilot ako ako. Wakwak lang, wakwak dito. Relax ka. Hilot ko sa kita. Kumagsukan eh. Hilot ng wakwak sa buwan. Duwindi, hilot mo yung duwindi. Kaya sakit. Hindi ka mahawa. Wanta di karon. Mahawa ko. Sila na naman masuklan. Kita. Ang ngayon sa masudlan, natulog ka. Hindi mo ka matulog. Espiritu rin yung mga Natulog ka nga, dili ka Wala ka masakit. kabalo. Akan ilo kung diri di unsa. Wala ka kabalo. Natugma ka. Ang Muna, sakitan sanit. na itong kuan. Natong ni sanit. Ikaw natulog ka. Hindi man ka matulog. So wala eh. Kuhan. Siya ba di ka Wala eh, barang. tulog. Ang gipang barang, gipang Tanawa ko YouTube. Tanawa. Para makita mo. Kaya nga ka butbot. Ano ko natulog. Butbot man to. Butbot. Pilip lagi ko na din lagi mo iking tahilot. Pero tanawa ko YouTube. Di ba kita katong gipan ng atang piyong. Nagyaw-yaw nga nagpiyong. Pero kung isang mahal mo ka. Ito mo dali, binulugay. Ano ikaw lang. Ano lang ikaw. Dili na pa. Oh! Ano namin? Wow! Sidrek. Napa si Sidrek. Sidrek kung ta. Ano kung masubra, tugaan ka. Lamat. Napay duha ka, tulo ka hungit. Kailan ka mo na. Nako! Sana lang. Ha? Sudah rin ko. Hindi ka magpupusgan. Grabe lang juga panuhot. Makailan na sa panahon pa. Oo. Kasi dahil meron yung hilot nila, di sakit. Sige, tayo permit yung hawak. Kanawa mo gilot, hindi wala sakit. Puro ko kita rin magupag. Paano mo sa tinuig man? Wala kayo ito. Wala pa ito. Sabi mo, Kaundan ako. Kung ano ko bata ba? Gamay. Bantay. Iya ito iba ilalong ba? Matagpo ko. Iya ito. sabag kayo. Ilok sakit pa. Iya ito iba ilalong ba? Hindi ka badakpan ako. Imo Ano mo yun? Ano sakit ako galing? Bukan eh. Imo mataguan. Hindi na ko madakpan. Ikuot. Iyan ang... Mabaw ko kurbada. Tabuhay karon na. Wa na. Alam mo, anak ito. Ano mo, anak ko sa'yo. Oh. Bangon. Bangon eh. Hindi mo mataguan. Sige. Sige. Gandam siya, gandam. Ilok ko, ano, automatic. Bulawan ko. Sa dili din ni manual. Automatic din eh. Automatic. Tawanan. Ano, ay, takilid para madakpan ako. Mana. Ilan ka matay lagi. Ilok namin ba? Ukol yun. Ano ba? Ayaw pa na, ayaw pa na. Ano? Ayaw kay dili po sobra ra ka plaster. Ana lang. Di ko ka, kuan ba? Di ko ka smoke. Adi guys. Ana lang okay. Di kayo mo, mag-smoke mo bulawan sigod. Okay lang. Paningot na natin. Natumot mo para ayaw ibabag mo kamot para di mahilot ako. Kana lagi gunite. Uyok, yun. Oo, dito. Balik ko Tuyok Dili. lagi. Sila na, isa ka nila daw. Dili ha, uno ha. Dos. Ah, uyok. Sorry ko siya manghilin. Uyok pala yun. Lain naman po ni mo tuyok. Di ba plaster? Tawanan. Ganahan ko na yan eh. Di mo nga pwede ka nanaon lang ako. Nanaon mo. Kusok ko gamay. Ako sa Hindi
Engineer, di kayo inatoy. Ha? Kayo. Uy, labi. Ang uman man gud, di man gud nila pasakitan. Ya para mabalik. Paano ba na pag nagpapindot dito ng sakit? Gusto ka ba magsige ang pakambak? Gusto tama ba? Ah, tama na. Mana ka ginamong tubig? Pag-inom ng tubig. Be. Practice. Ano ba ni mo? Ikan. Hindi ka parang yung nagikan. Gula, libur. Asa? Liling. Eh, BJ, talo-talo La. na ako. That's bag. Yan gud. Say, dapat sa bunbun live? Nagkaw ng bata? Hindi, Sudan. Sudan yung say-say. Amo ta bon. Kuha na bahog yung may ganang gatas ay. Gamay lang gatas ba? Gamay lang gatas niya, ispiso nga ko. Gamay kanon. Talo! Dahil yung gatas, isa ka scoop niya, gamay lang tubig. Oh, mo na iyang kaunon. Kaya di na kayo siya magaya ngayon. Tutoy. Ispiso ang kuan, gatas. Para maramihan ba? Nya, dayon, nanas mama. Nakita na sila? Nya, sa iyang ingon, bukat na. Wala lang na pa, kauna lang na upuan, kanang gatas ba kanon. Sa kakutsara niya, gatas, duha ka scoop, niya, gamay lang tubig. Ina na siya mahigop-higop. Namon ba? Namon, inas bunbon. Kaya anong makuan na, ulian. Sige man taon. Dire, sige na lang ako pakaunon. Tubig, ala, Inom tubig, kaon, tulog. gatas, tulog. Alam kayo pamatis bata, wag hilak-hilak. Say-say! Paminawa daw say-say, be! Mama! Say! Amam na ka? Say-say! Say-say! Kita na mo lulay, say! No! Bala na ng itlog mo ulahi, basta makakaon na siya kanon o kuan. Kanon o gatas. Say-say! Bili mo na siya mo tutoy bibiron lang. Timplahi lang na siya sa baso. Dua ka scoop niya, 1/4 nga baso. Minom na siya niya, kutsara. Say-say! Isay! Ganera mo nabot? Ding-ding! School na ka, ugma, ding! Pagtanog school na. Ayaw absent ka, mag-practice mo sayaw. Sige na, bye-bye na. Bye-bye, Sai. Bye-bye, Sai.
Facebook gini. Ha? Ah, gusto niyo daw ba Facebook ba? Tabang. Kaya eh. Ha? Hindi mo kaya kang Facebook juga. Facebook yun. Nalagyan na to tinod. Talo-talo. Mabikil na natin. Iya, mabikil na lang. Lagi na mabikil. Tuwi-tuwi. Mabikil na. Bombak mo. Nagawag ko, kaya dili ako nagulog mo. Bumang, hindi kita lupa. Ngapit ang kapag-lupad. Dili ako nagilog mo, dili ako nagulog. Ma! Okay ko na. Kaki ko sa palengke ba na yung anak? Ano maon ka na ko? Ano ko? Sugod lang, takatak-tak mo. Pakapaka ng palengke ba? Takatak-tak-tak. Wala ka na kami kayo mga bata. Takatak-tak-tak. Wala yan, naninda mo ganun pa. Dula. Para mo lingi ang mga bata. Kaya tapos mapanutan. Kita sa viewers ba mga bayot. Ito. Ito mo. Puno. Mag, tablo ka no? Tawag ma'am. Kami. Bro, bro. Datang na. Ano, gano'n. Talantlak ba? Lato-lato. Hello. Hello. Ay, bebe, kita ni. Asa to? Ano? Apa? Apa? Ano gamay ba? Alaw na. Di mo nga alaw na. Ay, Juan, kana sa ko may magdugod, pero na naman ginagabo. 7:30, kaya niya. Oh, Dahil sa kontak. Pwede ko. pwede po. Isara? Pwede po, mabot mo dire, alasas, mabot mo dire mga alasas, alam mo dire, pwede. Pwede ka, alasas. Bukan eh. Isara ma'am? Alasas, sila doon dire, mari, hindi, kalibong dire. Oh, ano yung naman ito? Maligo na. Kaya mga alas 7 lang ta. Oh, tama-tama, alasas mo mabot, maligo si Ere. Asa pa man na sila? Alasas, tulog na. Asa to? Ito yung kabinan good. Picnic. Ah, katong na step neck. Isang pilot. Naulihan na? Nayo na? Leandro na dali ay. Saan dali? Ma. Malong. Sarap pagdala og malong ha duha. Ito na ito, wala biya ito dala. Oh, medyas, jacket, pajama. Ano ho, try niya guys? Ay mo katingala ha? Naulihan na daw itong picnic. Ayan na. Nakita mo piloton? Ayan lang kuya. Iwada ka na ang pagbagdula ni lato-lato. Iwada ka na. Mas di ko bang ma'am? Nakagot, naglahin ng number no? Pamawa kayo, naging transfer.
Di kusog kay mo ring. Dahil raw, hindi ko kadungog. Ano pilot bata? Ano pilot? Dako. Oo. Ako, Turel. Picnic niya na. What? Yan, ginamit na yan, kuya. Magbuhap. No, yun kung banggaan din mo. Wala, parang ba? Asa ra ka kita ba ko Turel man ni no? Datok na bedi kan ni. Bakit nanto ulo? Apang taglayo, yan doon, di ka doon, di ka katabang. Isa. Tadi sore ako hindi na makairin lo kay para di ko nagkita sa siya. Wala siya. Ang katumang lawak. Ay, usok. Stroke? Hindi naman stroke. Ay, usok. Ang katumang lawak. Uy. Ara sa kaila ka ni Victor, ana dito. Dilo tumayo anong dilo. Pinag mo siguro niya, di ba? Si Victor, ayan sa what? Para Pinag mo doon, di ba? kaya ko na niya 30 ka mo. Ano 30 ka tawo. Ako limor lang. Pinalian, nagulsula po ninyo. Paala gumalangan no. Gusto mo gusto mo. Ito ka naman piyang-piyang na balik, anak. Iwas guro si mga dali. Ha? Balik ba? Ako na hilo. Tawo yung sa nagawa ko. Di mo ko tanaw po, kita ko katong model na ko, dilo. Facebook bro. Kung makita ko katong dilo katong model sa Amrisa. Oh. No. Ay, kugulat ko. Oh, hawa ko na tanan. Nakagawas na kita. Guys, Ano bingot-bingot, asap mo na po. Namurang kita, sinusitis mo ba na? Marato mo na. natrawa na yung chat. Tinuod na to. Maghanap ko kanon na niya, makatamak talod kayo. Ang cellphone mo. Dako ako nako daw kayo. Music chart. Kuya, tindog boy. Hindi mo ba? Balikot balay man. Eh, bakit mo? Ay, pagbasa ka nga.
Ha? Ay, pagbasa ko. Karon ko ma, isa ta man ko ma. Dudad lang, pwede na. Ikatulo ha. Uno ron. One. Ugma to. Ikatulo, pwede. Hello, girl. Kumusta? Kumusta? Ah, grabe, girl. Ito, what? Gawas, mati ako libasa. Panawag. Hello, girl. Kumusta? Ito, kumusta po? Kumusta? Kumusta lang. Wala may kwan? Hindi maklarang yung kwan. Profile. Parang sulat, nabasa na ko. Ulan. Yan na siya, mamaya na ka. Jesus name, ayun na. Ninjas, jacket pants, jacket. Wala, short to boy. Yan guys, thank you for watching. Bye-bye.